ang naragid sa akong mind pag-audition ako sa masks kay mag-masks ko. Ana lang. Wala ko nakahuna-huna, ay okay na ni nationals ang masks. 3 days prior minilarga, ay pa ko nagsugod og memorize. 8 to ko stories tanan. Niingon pagiday ko sa iya before na ko giabrihan anak ko, kahit ano po basta wag lang yung How My Brother Leon. Tapos din siya nga, wala na po tayong magagawa. Ewan ko po kung ano mabubunot niya. So nibunot ko po kapita ingon siya nga, ano po yung story? Tapos gatuban ako siya, naku po mag-practice na lang po kayo. Kamo ko practice kay na over here. Tulong mo gud sila kabog sa likod na over here man ako. Pinakalas mo contestant haso tanan contestants ni Agi sa ilahan dungog nila nag-practice. Na over here man ako ganiyon siya. Magaling naman pala, bakit ba siya natatakot? Di na kayo ko, basig taas ang kayo standard si ma'am. At simsig, mga pilingon na kayo anak ko sa mga kagalingon. Pagsakap dyan ako sa stage kay nag-handshake namin sa judge ni anak pag ko nga, totoo po ba to? Lauwi kay ko. So, ang akong pag-prepare sa PASUC kay Dili, mas nag-prepare pa noon ko sa masks kaysa sa PASUC. Pero kato sa masks, murag kalima ra pud mi nakamit sa ako ang coach. And then, wala man gid ko nag-expect no makapasok ko kay murag ang naragid sa akong mind pag-audition ako sa masks kay mag-masks ko. Ana lang. Wala ko nakahuna-huna, ay okay na ni nationals ang masks. And then, niingon na po to si ma'am dayon sa ako pag-abot na mo sa Oroqueta katong pag-masks na mo nga. Naanaday ko na yung possibility nga appeal na daw ko na ang storytelling sa nationals kay usually daw ko no wala na siya. And then hindi ko okay, tapos nakuha ko ako ang representative dayon na sa region 10. Tapos kanang hectic kayo kay 4th year manggugon, tapos na ako'y thesis. And then daghan kayo strict kayo ang requirements sa PASUC. Tapos gikapoy nagig ko, like bisag asa nagig ko gaadto nga opisina para lang mangita og barato bitaw nga kanang perma sa abogado kay mahal kaayo nya niabot ako dulugon unya kanang dili pa unta ako gusto lihukon pero kailangan na lihukon kay deadline na. Tapos ang birth pagid nga kailangan kay sa kanang PSA katong PSA mo to siya kung pinakalas nga na-comply. Tapos ako na lang ang gihulatan ni Ma'am Hana kay mo adto na siya CDO. Tapos naulaw na kay ko, tapos dili na ko kaya ang shame. Tapos nasa akong mind wala ko ilabot yung dili ko makapasok. Total wala man sa ko ka-prepare, wala pa mi ever nakita sa akong coach, wala pa mi naka-training, so wala ko effort na masayang. Okay, kaya akong coach, kaya kanong sali mag-job chat, sali gigsin ako kasi ma'am. So ako siyang gi-restrict sa messenger. Gamay na lang i-block na dyan ako si ma'am kay dili kay sa nasuko ko niya, kundi tungod kay gakaulaw ko nga ingani ko kapabaya. So niabot man dayon to nga niuli ko sa Kamigin. So pag-ulit ako sa Kamigin, supposedly dalaon ako ang PSA nga birth certificate. Hala, nahitabo kay nalimtan man ako. So ako na lang gipa JNT gikan sa isla paingon diri sa Bukidnon. So nakaapas ko morning 7 AM before pamulakaw si Ma'am Hana pa CDO para mo adto Iloilo. So naapas na ako ang requirement. So maka Iloilo na ko makapasok na gid ko, sure na nga dili ma-disqualify. Karon kay ang akong pag 3 days prior minilarga ay pa ko nagsugod og memorize 8 to ko stories tanan. Tapos, pero kanang 3 days, dili kay ayhap ako nagsugod ha. Before pa po ng 3 days, hinay-hinay po kong himo sa ako ang script. Kaya ihatag mo ang stories, pero dili mo ang story mismo ang imuhang i-present. Maghimo kag imuhang own script out of the story. So nakahimo na ko, tanan nabuhatan na akong 8 ka stories. Okay, kay kanang kapuyan, memorize kay busy kay ko sa akong thesis. Nya wala ko kasabot ako na mugid niya akong pinakalas nga paningkamutan nga butang kay makagraduate mako mas di ko maka-appeal ani. Ang tud sa nibisita ako ang friend nga appeal po sa PASUC si Kubar sa folk dance. Ni ana siya nga huy bayot paningkamot po kay dili mo ta sa tong barangay mag-contest tibok Pilipinas mani tas ni ana ni ko uno ulawa kaayo nga murag naon niya man ang uban nga taga region 10 ba nga na kompetensya nako sa masks niya mo ingon Jesus I can do better manana niya oy nung siya pa man ang nadala kasayang ba so mo to nagdali-dali kog memorize ka ng 3 days pa jud kay 2 days na lang technically kay ang katong last day na ako before kumulaga sa Iloilo kay ipapresent mi diri sa CMU sa social hall. So dali-dali kog memorize. So katong 8 ka stories na memorize na ko ang
5 kabuok before ko nilarga sa ang 6 kabuok before ko nilarga sa Iloilo. Pag-abot na ako sa Iloilo, kay salamat sa Dios kay ako yung contest kay pinaka-last jud siya nga day. So naapa ko yung remaining 3 days para mag-memorize sa duha. Tapos karon gipa-present ako ni Ma'am Tats. Ugma akong contest, karon pa din ko niya gipa-present kay di man gi ko musugot. So, pagpa-present niya sa ko ni Ana, dayon siya nga. I don't like how you deliver how my brother Leon brought home a wife. Muna ang title, how my brother Leon brought home a wife. Ano siya? Unta lang yung dili na mao imo mabunutan. Kay kanang kuan daw, dapat daw kuno nga ang akong pagka-deliver adto ka i-describe gid nako pag maayo ang tanan, ang palibot niya. Dili nga na ako kay mura lagi ko ga storytell. Pero para sa ko okay naman to. Pero pagka dungog nako adto gikan kang Ma'am Tats na kay ko unta lang gyud dili ka to ako mabunutan. Pag contest na karon kay ako ang pinaka-last nga contestant. Tapos nanako sa magbunot makatong 8 kabuok. So naan ako'y kaatbang nga lalaki. Tapos, magbunot na ko. Tapos, iyan ako gaignan niya, bumunot na po kayo. Kaya di man dyan kumubunot. Kaya kakulbaan, magi ko salik. Natatakot ako. Oo, nagtagalog ko. Nagtagalog ko. Natatakot ako. Tapos, yan natin siya, magbunot ka na po. Tapos, nagbunot ko. Yan ako, gikuha isa. Gibuhian ako. Kaya marag, gibuhian lang ako. Kaya yan ako gusto. Tapos, nipiyong ko. Then, ibunot din kong isa kabuok. Tapos, dugay kin ako giabrihan. Pag-abrin ako kay how my brother Leon brought home a wife. Promise, atubangan sa katong lalaki nga nagtanaw sa akong story na malikas jud ko daghan gid kong gibalikas. Tapos niingon pagiday ko sa iya before na ko giabrihan anak ko kahit ano po basta wag lang yung how my brother Leon. Tapos niya siya nga wala na po tayong magagawa, ewan ko po kung anong mabubunot niyo. So nibunot ko po kakita ingon siya nga ano po yung story. Tapos gatuban ako siya naku po mag-practice na lang po kayo. Kaya naman ko 5 minutes dito nga room para mag-practice. Kabalo ka sa ni Pop nga idea sa akong mind. Dili din ako i-present at ubangan sa mga tao. Lahi akong i-present. Bahalag ma-disqualify ko. Kay regardless kung i-present din ako, di siya mo makuha. Kay maot man gid. Dili ko ganahan ani nga story, tas dili ko ganahan sa akong delivery. Wa ko ka prepare para ani nga story. And if lahi nga story akong i-present, katong pinakaganahan ko, di ko maulawan at ubangan sa mga tao. Di ko makuha, pero di ko maulawan. Kaysa sawa ko nakuha niya, naulawan ko. So karon gi-practice jud ko na ko siya sa 5 minutes nga na ako sa room. Kung mo ko practice kina over here, tulong mo gud sila kabok sa likod na over here mo na ko. Pinakalas mo contestant ha, so tanan contestants niagi sa ilahan dungog nila nag-practice. Na over here man ako ngayon siya. Magaling naman pala, bakit ba siya natatakot? Di na kayo kung basig taas ang kaya standard si Ma'am Tats. Basig mga pilingon na kayo anak ko sa mga kagalingon. So pag abot sa stage mo kung gi-present, misalig ra po gusto ko na dungog. Gikan sa lahi nga tao nga wala nakadungog sa uban ako pieces. Anak kanang wala sila, di nila ma-compare to nga piece sa akong uban nga stories. So gi-present ako siya sa atubangan. Tapos dapat yung isa ka coach na tanong, naka-shades siya ba? Kanang sunglasses, gyud black. Tapos naka na siya sa kung ay ko makuha sa muta ni kinakatuog na siya. Hala ka karon kinatingala ko kay ni Ana man siya. Tapos gihubo niya. Nana din siya Nagana siya. Tapos ni smile dayon siya. Tapos ko ay at least 'di ba na-catch na ko yung attention. Pero pagka naog na ko sa stage kay dili pa man mi makaduol sa mong coach pero salad jud kay naman allocated seats para sa amuhan napoy designated seats para sa mong coach. Salad jud ko glingi ni Ma'am Tats. Sali ko mouth sa word nga sorry. Sali ko kay kanang sorry Jude kay katulad ako nabunutan sa akong tama no tay mahimo niya na-shock na lang dayon ko kay kuan pagi kayo kay gitawag naman to ang mag-announce sa winners. Pagtawag pa jud sa iya kay kanang pa siya gi-share nga story tapos kanang murag ang ako ang uto kay galupad ba sa mga bisag unsa nga butang ga-over it kanang murag gabasol jud ko kanang gasayangan ko sa opportunity pero at least di ba wa ko naulawan no man sa kuniingon niya nag-assume na ko nga di ko makuha tungod kinaulawan ko wala man ko nalimot na deliver jud na ko siya tarong unya di lang jud ko ganang nga story unya karon kay na-shock na ako kay na siya gitawag nga region NCR so okay 5th ay nagsugod natin siya announce tapos na siya gitawag nga 4th tapos pagtawag na sa 4th kay kalaban to na ko siya sa masks tapos ana din ko sa akong mind niya wala may pa siya kay sabat ko siya sa masks pero
fourth siya diri. Ako ano noon sa nani fourth ko sa maths. Pagabot ako diri wala jud. Hala pag announce na noon sa third placer kay niingon siya. Third placer is contestant number 16. Tapos ang naapagid sa akong mind adto kay dawat na jud kay na ako nga pildi ko mao nakana jud ko sa akong mind. Ay, di man nato ko 16, murag 8, number 18 siguro ko. So nilingi ko sa akong abay kay by number may naka-arrange. Tapos niya ako, kasi ka number? Ingon din siya, 15. Kay Bisaya man akong abay siya, taga Davao. Siya, 15. Ana din ko nga, 16 ko? Tsala, uwi ko ang third. Tapos niya ko nga, di ko sure. Tapos niingon mo to nga, region 10. Tapos ko, hala ako jud. Niingon din siya, Northern Mindanao niya, ginganlan din ng CMU. Nilingit din ko sa akong coach. Dako din kay siya smile. Ah, okay, ako din eh. Pagsakap dyan ako sa stage kay nag-handshake namin sa judge ni Ana pagi ko nga, totoo po ba to? Lauwi kay ko. What to?